Hello, hello. Maayong gabi ka natong tanan mga kaigsunan. Paselo ara ko nga ah, murag kaniha nagsugod kog suway, wala di ay sound. Ambot kong tunay sound karon. Okay, so welcome mo naining ako ang mubo nga pag share sa pulong sa Dios nga gikan sa pagsabot sa Grigo o karon gabion akong pagkatukion ang usa lamang kapulong sa Grigo nga atong makita diha sa Juan 14 bersikulo 1 nga sa atoang sa kining King James version nagaingon diha, let not your heart be troubled. Sa Cebuano nga translation nagaingon diha, kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Dili usan nako diretso no kay kinilamang word nga magkaguol ang ako ang isulti nga sa ato ang translation taas, pero sa kaning sa Grigo nagaingon ra diri nga tarasisto, okay. Mi tarasisto humon kardia, okay. Nga kining word nga tarasisto kining sa grammar, so grammar analysis, this is in the present tense, passive, in the imperative mode. Nga mao ni gusto nako nga bat-bat kaninyo nga lahi kaayo ang pagsabot sa Grigo nga pinulungan kung adto gayud ta mobase sa ato ang pagsabot sa atong pag-interpretar sa pulong sa Dios sa Grigo. Kay ingon pa ni David Wallace that Christ is clearer in the Greek. Nga but niya ipasabot nga kung tuwata dito gayud mukuha sa atong mensahe sa atong mga pagpanudlo ug bisag sa ato ang pag-interpretar sa Biblia, mas klaro tungod kay tuwa man ta sa original. Di pareha sa mga translation nga kining mulayo gayo di gud maka kay walay mga pinulungan sa tibuok kalibutan nga makahubad sa Grigo ug sa Hebreo sumala gayod sa gisulti. Kung ato ni gayod nga kuhaon o gusto nato nga makuha ang ipasabot sa mga nagsulat ni mga original writers, ato gayod kini isplikar. Kay lahi ang iyang grammar sa Hebrew ug sa Greek ug sa English. Halimbawa sa atong sa English, ang atong maghisgot kitag verb sa tense niya, naghisgot man kini og time. Nga ang action, we know that the verb is an action word, that the action is nagpadayon, that is kining karon, present tense. Kung ang panghitabo nahuman na, past tense, pero ang panghitabo wala pa mahitabo, future tense. Pero sa Grigo dili na siya mao ang buti pasabot sa verb sa tense. Kay ang ingon sa mga grammarians, ang niyang terminology nga gigamit, ingon nila action start, which means nga ang usa ka verb nga gigamit sa usa ka tense, nagisgot kini kung ang panghitabo na human na o wala pa o nagpadayon pa. Okay, mao na siya. So dili na nagpasabot nga nahuman na, okay, o wala pa o nagpadayon. Pero kung sa Grigo lahi kayo. So karon akong gingon sa inyo nga ang atong tukion karon mao ang pulong nga tarasisto, pero sa iyang root word is actually taraso, which actually means according to Thayer, sa kuan niya sa strong concordance, this means to stir or agitate, to roil water or to trouble. Pero sa Thayer, mga kaigsuonan, kining word nga taraso o taraso sa ato sa Greek, the root word
is means to cause one inward commotion, to take away his calmness of mind, disturb his equanimity, to disquiet or to disquiet, make restless, to stir up, to trouble, to strike. Daghan mi siya mga kaigsunan ang buhito pasabot mo bitaw nga ako I am attempting to translate the Bible from the Greek to Cebuano nga ako na matigdan sa mga translations nga nano nga daghan kaayo ang mga magkalain-lain nga translations tungod sa matag usang nga mga translator nga nagkalahi-lahi ang pagsabot niini unya unsa may ang ilang gipili nga mga pulong nga ibutang nila niya diha sa usa ka Greek word. Halimbawa ang pulong nga taraso daghang kaayo ang kahulugan. Okay? Labi na din sa Thayer dictionary, to stir up, to strike one's spirit with fear and dread, okay? Unya to perplex the mind. Pero ang in short, no, the word picture as far as the word taraso is concerned is that nga mo ni akong kining explanation para masabtan nato nga sama kini sa usa ka bato nga gilabay ngadto sa taliwa sa lanaw kanabang way bawod, way hangin, walay kisaw ang tubig mga kaigsunan, pero sa diha nga atong labayan og bato ang mahitabo mga kaigsunan mao nga ang tubig kung babaw gani malubog, di ba? Labi kung dakog bato malubog. Pero kung lawom ang mahitabo ang iyang tubig magbawod-bawod unya mudako. Mabitaw nga akong conclusion ni kanang as far as the application is concerned nga kung magpadayon kita sa pagkaguol o sa pagkasubo o sa mga kagulanan, mga problema, kining mudako ang kining kadaot nga may tabo niini. But so much for that, dili pa kumadto sa ato ang kanang application. So, ang gisgutan diri sa ato ang pulong nga taraso, ang translation is let not your heart be troubled sa King James Version. Kadaghanan mga translation mao gyapon ni. Okay? Atong tanaw di ang International Standard Version. Ang iyang translation sa ISB ay do not let your hearts be troubled. Okay? Unya sa kining kining ASB. Okay? Naging let not your heart be troubled sa maghihapon. Okay, sa King James o sa kanang Cebuano, mo nang gigon na kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Pero sa ako ang kagalingon nga translation, tungod kay kining nga word nga troubled, taraso or tarasito, tarasito. In the present tense sa Greek nga pagsabot sa verb nga present tense, it is a continuing action. Kinagapadayon nga pangitabo, unya tungod kay passive of course wala kay gihimo. Imperative sugo. Pero doon na may gini word nga negative particle nga mi, mo nga mi taraso of mi tarasity di sa Grigo nga word. Okay, mi which means nga mo nga lit not. And this is in the third person. That's why the translation is lit not. Nga mao ang ako ang translation sa Cebuano nga naimingon ko nga ang translation nako sa Cebuano mao nga ayaw itugot nga magpadayon kamo sa pagkaguol o ayaw itugot nga magpadayon ang inyong kasing-kasing sa pagkaguol kay dili ba ni kardiya pa. Let that your heart be troubled. Okay? Mo ni ang kuan sa translation nako nga ayaw itugot nga ang inyong kasing-kasing magpadayon sa pagkaguol. Mao kini ang sugo kay this is in the imperative mode sa mga disipulos ni Ginoong Hesus nga diin kining John chapter 14 gisulat kini Huwebes nga gabi sa ilang Huwebes nga adlaw sa dili pa siya moadto sa kanang sa cross sa pagkaugma sa magka Friday nga giyang gitagaan og kanang pulong nga pagpahupay o comforting words sa iyang mga disciples kay iya man naibiyaan
nga mao kini unta sab ang usa nga mensahe kanato karon mga kaigsuonan kay nakahibaluta nga kining kalibutan nato atong kung ibutang nato kalungan atong application kaniya nga ang buti pasabot ni ini nga taraso nga ingon ako kanina nga kining dunay bato nga gilabay ngadto sa usa ka tubig nga malinawon nga kung atong ibutang ini nga kanang application sama sa kinabuhi ni Job mga kaigsuonan mo ni ang ako ang kining interpretation ni ini sa word nga taraso nga naghatag pud application nga ingon pa ni Apostol Pablo dili kamo magpadayon na iyo itugot nga magpadayon ang inyong pagkaguol o ayaw itugot nga ang inyong kasing-kasing magpadayon sa pagkaguol. Kay si Job atong nahibaluan mga kaigsuonan nga dato kayo. Okay? Ang iyang kahimtang sa wala pa panghitabo nga nakapalubog o lisang sa iyang kinabuhi nga naa siya sa kahimtang malinawon mga kaigsuonan. Kay dato man siya wala siya problema, wala siya mga kahasol sa iyang kinabuhi kay naa man ang tanan sa iyang pagkinahanglan mga kaigsuonan. Apan sa kalit lang kay bulutan sa Job chapter 1 dunay tao nga miabot sa iya nga nagsugilon nga iyang kabakahan ang iyang mga kamilyo mga pila to kay sulgo niya duha o tulo nga nagsunod-sunod sa pag-abot nga nagsugilon nga gipangawat gipanulis unya gipamatay ang mga sulugoon o usa lamang ka tawo ang may adto kang ang Job nga nagsulti sa balita nga bad news mga kaigsuonan hangtod nga ang katapusan nga miadto mao ang iyang sulugoon sa iyang mga anak mga kaigsuonan nga nagkumbira nga sa kalit dunay alimpulos nga may huros dito sa ilang gipangaunan mga nagkumbira sila mga kaon sila dito mga kaigsuonan unya nangamatay silang tanan unya ingon sa usa ka tawo nga miadto nga siya lamang nabilin sa pagsulti diha kaniya. O kana mga kaigsuonan mao ni ang hulagway sa giingon troubled. Mao na nga naa si Job sa kahimtang pero sa kalit lang miabot ang mga problema, mga panguha sa tanang iya kabtangan mga kaigsuonan. Mao ni ang kahulugan sa taraso mga kaigsuonan nga naa ka sa kahimyang walay ka problema pero sa kalit lang dunay miabot nga mga bad news mga kaigsuonan. O sa imong kahimtang karon sa atong in general karon mga kaigsuonan sa atong kalibutan. Okay? Sa wala pa ang gubot sa dito sa Israel o sa Iran o sa United States mga kaigsuonan. Siguro dili ka wala tay dako ka kabalakan siguro dako atong kita, dako atong income sa matag adlaw unya makaya-kaya ra sa atong adlaw-adlaw nga pagkinahanglan ang atong income. Pero karon mga kaigsuonan nga mumahal na ang palitunon tungod sa gasolina nga mataas. Ingon nila nga 10 digits o 2 digits di ay ang may tabo sunod semana 10, 20 or 15 ang taas sa gasolina o sa krudo mga kaigsuonan. Unya kay buluta nga kung taas gani ang gasolina unsa man may tabo taas tanan ang mga palitunon mga kaigsuonan. So mao kini ang maghatag kanato og trouble o kahasol sa ato ang kinabuhi mga kaigsuonan nga kining maproblema ta sa ato ang kining kahimtang nga unta sa wala pa ang gera dito makaya-kaya ra siguro ang ato ang of course sa karon mahal nung magpalilito ning mga sa kalibo gamay ra gud mapalit. Labaw na karon mga kaigsuonan nga ang bugas mo taas na pud. Akong nibuan ingon sa akong usawa nga ang bugas nga tag 55 mabot na tag 70 ang kilo. Tungod kay mutaas man mga palatunon mga kaigsuonan. Unya ang ato ang income ang nakaapan kay dili man butaas ang sweldo. So mabalaka ta mga kaigsuonan, matrouble ta mga kaigsuonan niini nga ato ang kahimtang ning kalibutan na. Mo na nga ang gisulti ni Ginoong dire sa iyang mga disipulos. Akong gingon kaniyo nga kining word nga taraso o tarasito kining it is imperative. Mo na in the third person, that's why the translation is let not
your heart be troubled. Ayaw itugot nga ang inyong kasing-kasing magpadayon sa pagkaguol. Dili balikayan nato mga kaigsuonan nga magulta at that moment sa diha makadungog ta og mga dili maayo nga mga balita. Doon natin problema nga moabot sa atong kinabuhi matagusan nato. Nunay sakit ni balatian o unsa kahadiha. Bisag sa ako kanina mga kaigsuonan. Sorry, madunay nahitabo po sa akong sakyanan kanina nag-atras ko. Maayo untong sakyanan, bago-bago pa gagamay. Siyempre, bisag kung kaning, ayun ako, okay, kay kuan raman siya kining mga van, mga surplus, pero bago tanawon kay kana mga kuan man, ayo man ni dito sa Osaka, sa kasa mga kaigsuonan. Pero pag atras nako, naka-atras ko og kining side mirror nga nagupok ang ako ang kanang likod mga kaigsuonan nga mo'y naghatag na akong kasol. At first, of course, sa primero nga yung nato primero nga kining response sa ato ang nakitan dayon nga kahasol mag-uulta mga kaigsuonan. Pero mao ni ang ingon ni Apostol ingon ni Ginoong Hesus nga ayaw pagpadayon, ayaw itugot. Mo ni ang gikinahanglanon nato karon mga kaigsuonan nga ibutang sa atong kasing-kasing kung ikaw sumusunod ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan nga dili magpadayon ka o ayaw itugot nga magpadayon ang imong nga magkaguol ang inyong kasing-kasing. Dili nato tugutan nga ang atong kasing-kasing magpadayon sa pagkaguol. Kay mao kini ang maghatag og kay baluta nga kining kaguol, kining stress o anxiety, of course magresulta kini og dili maayo nga kining kahimtang sa atong lawas. Maghatag kini kanatog sakit ug balatian mga kaigsuonan, maghasol ning kanato. Mo na nga si Ginoong Hesus sa diha nga padulong na siya mo balik na to siya kamahan ang iya mga disipulos nagkaguol, hasol sila na tungod kay biyaan naman sila sa Ginoo, iya silang pahupay, yang siya comfort mga kaigsuonan nga dili magpadayon, dili malikayan nato. Mo na gingon nako nga kitaw ra man ta mga kaigsuonan sa diha nga makadawat kita og mga balita nga dili maayo mga negatives o bisag mismo sa atong kaugalingon mismo nunay mga sakit nga may dapat sa atong kaugalingon mga kaigsuonan. Di nato malikayan nga mag-uulta o dili nato malikayan nga masakit ta mga kaigsuonan. Pero ang Ginoong Hesukristo ang iyang gisulti nag-ingon siya mo ni ang angay nato timan-an. Sugo ni. Okay? Sugo ni. This is a command from the Lord. Jesus said, let not your heart be troubled. The word troubled, again, as I said, is in the imperative. And I had been teaching, akong gitudlo ni kanunay, nga kung ang sugo, dili tumanon, unsa man, dunay negative effect, mga kaigsuonan. Muna nga, kung dunay sugo, labi dagikan sa Ginoo, kinahanglan ato kini tumanon. O kini karon nga pulong nga taraso, pulong kini gikan sa Ginoo, sugo nga paghupay sa ilang kasing-kasing nga dili magpadayon. Nga dili ang ilang kasing-kasing magpadayon sa pagkaguol. O kuning word nga kardiya o kasing-kasing sa atong translation diha sa Jewish nga mind is actually also the mind. Sa ilang pag-interpretar sa kasing-kasing actually mao ang huna-huna. Kay ang nagbalaka man diha actually sa atong kuan kining ato manghuna-huna mao ni ang magsige hunahuna pagkabalaka mga kaigsuonan. Though of course we know that the personality of man has three parts. We have the body, the soul, and the spirit. Mao ni ang gisgutan ni Ginoong Hesus nga atong kalag, mao ni naglangkob mao ang atong mind, will, and emotion. Mao ni ang iyang gipahupay ang gisulti niya sa iyang mga disipulos nga dili magkaguol. Ang imong hunahuna, ang imong kasing-kasing, ang imong pangapagbati nga di magpadayon sa pagkaguol. Labi na karon sa atong kahimtang sa kalibutan mga kaigsuonan.
tanan mga tao na maapektuhan niini. As far as economy is concerned, bisag ang Amerika mag-igsuonan kay nagpalit bang gyapon siya lana diha sa Saudi Arabia mag-igsuonan. Unya karon kay gisirahan man ang Strait of Hormuz nga ingon diha nga 20% of the world oil pass by this strait or kining dagat diha mga kaigsunan nga karon delikado kung moagi ka dito kay bombahan man po sa mga Iranians mga kaigsunan mga nasarado kini unya wala nay mga tanker oil tanker agi diha og apil na ta ang Pilipinas mao na nga next week ingon na sa 10 okay 8 na karon siguro Martes ang atong gasolina mutaas dayon nga unta dili unta angay diretso nga mutaas kay ang ato ang lana do na may unta ta vapor nga 3 months ba man na akong nibawloan nga do na tay stock pa karon nga sulod sa tulo ka buwan nga dili pa man na sila mopalit unta pero ambot lang pod kung tigpalit na pod sila karon hodan na pero napag hapon 3 months na pero kini mga negosyante kining mga bintahoso man gyud sila gusto na sila mo taas ang dako ang ilang ganansya mao na nga bisag kung wala pa unta sila mamalit sa lana nga mao ang presyo karon nga I think 170 per barrel o alang ko kay balo ang basta mo taas ni mga kaigsunan mao ni nga karon mga kaigsunan nga ato kining timan-an kining mensahe alang kini kanato tanan mao ni kini akong purpose karon nga ni ako magpahatag og kahupayan sa atoang mga kinabuhi ingon nga mga Kristohano nga nag-alagad sa Ginoo tungod kay tao rata mag-uol rata pero ang sugo sa Ginoo kanato bisan pa of course sa direct nga recipient sa saad sa Ginoo mao ang iyang mga disipulos pero kita nga nagsunod sa Ginoo alang pud ni kanato kaya ang mga pulong ni Ginoong Hesus ang pulong sa Dios alang man pud kanato karon mo na kung ato ni sundon nga sugo sa Ginoo nga diili ta o ayaw itugot ngang atong kasing-kasing magpadayon sa pagkaguol nga diin sa sudod nga praise okay nga dili nako karon isulti mao ni nga giingon sa translation sa King James let not your heart be troubled sa sunod nga praise ye believe in God believe also in me mao kini ang tambal mga kaigsuonan unsaon nato nga dili ta magpadayon sa pagkaguol ingon sa Ginoo tuo kamo sa Dios ug tuo usab mo kanako ug mao kini ugma puhon ang ato ang pagatukion pero karon ka gabion kay dili ko gusto nga magdugay at least pinakataas na ko is 30 or 20 minutes aron nga dili ta pulan kining ang challenge sa matag usa nato nga mga naglagad sa Ginoo mga Kristohanon nga nakasabot sa Cebuano bisag kung waray siya waray speaker or ilong speaker as long as they can understand Cebuano kay mo man atong lengguwahe karon though I will try my best siguro nga mag-English ta og Cebuano Tagalog mismo aron nga ang tibuok nga Pilipinas makasabot niini tungod para sa kuha kung ang ato ang basihanan sa atong pagtuon sa atong pagsabot sa atong pag-interpretar diha sa original language sa Greko ug sa Hebro amo ning giingon ni David Wallace nga Christ is clearer in the Greek ngang buti pasabot niya nga mas klaro ang pagtulunan mas klaro ang mensahe sa diha nga ang ato ang basihanan ang original nga language dili ang mga translation nga naman tungod ang translation dili siya makahubad sa tanan nga buot ipasabot sa mga original writers sa mga Griego nga mga writers bisan pa sa Hebrew sa Old Testament ug sa Aramaic mga kaigsunan kay diha sa Old Testament manggihapon Aramaic nga ang Aramaic ug ang Hebrew mao ra gihapon gamay ra ligas mga kaigsunan diha sa Daniel, diha sa part of Nehemiah, even in Esther na ay Aramaic diha. Pero ang pagsabot gapon sama gihapon sa Hebrew. So mao ni mga kaigsunan nga akong challenge ang mensahe karong kagabion nato mao nga
sugo sa Ginoo kanatong tanan nga mga anak sa Dios. Ingon niya, ayaw itugot nga ang inyong kasing-kasing magpadayon sa pagkaguol, o sa ato pa karon nga translation nga dili nato ipadayon ang pagkaguol o pagkahadlok o pagkalisag o pagkahasol sa mga panghitabo ning kalibutan na karon. Mao na nga ugma atong paminawon unsay buot ipasabot ni Ginoong Hesus nga salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Kay mao kini o mao kana ang tambal nga dili ta magpadayon sa pagkagool. Diri lata kutob mga kaigsunan og maayong gabi kanatong tanan. Magampo ta sa makadiyot. Salamat o Dios bisan pa ning mubo nga pag share sa imong pulong hinaot nga masabtan o nasabtan niini sa tanan nga may naminaw og Lord nga magpadayon sila sa pagtuon o sa paminaw niini nga ang paagi sa akong pag-share mao ang gikan gyud sa original nga language unsa gigamit diha sa mga original writers. Salamat Lord, ikaw ang buhi nga Dios nga nagatiman kanamo nahigugma kanamo. Sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Okay, so diha ra ta kuto mga kaigsunan, salamat sa Ginoo nga kitang tanan na sa piskay nga kinabuhi. Bye-bye for now og magkita ta ugma pohon. Amen.